As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Mga igsuon, atong gisaulog karon ang pista ni San Martin of Tours sa Tours o sa kaobispo. Usa kini siya kapagano, unya na-convert siya pagka Katoliko, nahimong pari, nahimong obispo, ug siya mao'y nangulo nga maghimo og mga monasteryo para sa mga munghi o sa pagbag-o usab sa kinabuhi sa mga kaparian ug pagtrini og mga katawhan, mga batan-on aron mahimong pari. Uban kaniya atong iampo nga mulambo unta ang simbahan, labi na gyud sa mga nasod karon nga galisod na ang bukasyon sa pagkapari. Ug nga ang atong mga benefactors and donors nga siging pamalit sa atong mga slots dinhi nga nakatabang kay sa simbahan, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga makapalambo sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gidayeg ikaw diha sa kinabuhi ug sa kamatayon ni San Martin, Obispo, bag-uha ang mga katingalahan sa imong grasya dinhi sa among mga kasing-kasing, aron ni ang kamatayon ni ang kinabuhi makapahimulag kanamo sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, ipangumusta ako kang Priscilla ug kang Aquila nga mga katabang ko sa pag-alagad kang Kristo Jesus. Gitahan nila ang ilang kinabuhi alang kanako. Busa nagpasalamat ako kanila ug dili lamang kay akura kundili ang tanang mga simbahan sa mga dili Hudiyo. Ipangumusta usab ako sa mga magtutuo nga magtiguman sa ilang balay. Ipangumusta ako sa minahal kong higala nga si Epineto nga mao'y unang mituo kang Kristo sa lalawigan sa Asya. Ipangumusta ako kang Maria nga naghago pag-ayo tungod kaninyo. Ipangumusta usab ako kang Andronico ug kang Junias nga mga kauban kong Hudiyo nga nabilanggo uban kanako, inila sila sa mga apostoles ug na Kristohanon una pa kanako. Ipangumusta ako kang Ampliato
ang minahal kong higala diha sa Ginoo. Ipangumusta usab ako kang Urbano nga katabang nato sa pag-alagad kang Kristo ug kang Istakis nga minahal kong higala. Pagpangumustahay kamo pinaagi sa inigsuon nga halok. Nangumusta kaninyo ang tanang simbahan ni Kristo. Ako, si Tercio, ang gipasulat niini, nangumusta usab kaninyo, ingon nga inyong isiga magtotoo. Si Gayo ang akong giabutan, kansang balay gihimong tigumanan sa mga magtotoo, nangumusta usab kaninyo, ingon man si Erasto, ang tesorero sa syudad, ug ang atong igsuon nga si Kwarto. Daygo nato ang Dios. Makahimo siya sa paglig-on kaninyo, sumala sa maayong balita nga akong giwali, nga mao ang mensahe mahitungod kang Hesukristo, ug sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuoran nga gililong sulod sa dugayng panahon. Apan karon gipadayag na ang maong kamatuoran pinaagi sa mga sinulat sa mga propeta o gibutyag kini ngadto sa tanang kanasuran sa mando sa walay katapusang Dios aron ang tanan mutuo ug mutuman. Himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios pinaagi kang Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daygon ko sa kahangturan, ang imong ngalan o Ginoo. Daygon ko sa kahangturan, ang imong ngalan o Ginoo. Himayaon ko ikaw adlaw-adlaw, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo, ug angay gayud nga daygon, ang iyang kadako dili matukib. Daygon ko sa kahangturan, ang imong ngalan o Ginoo. Ang tanang kaliwatan nagadayeg sa imong mga buhat, ug nagasangyaw sa imong gahom. Nagasulti sila mahitungod sa kasanag sa imong mahimayaong kahalangdon, ug nagasaysay sila sa imong katingalahang mga buhat. Daygon ko sa kahangturan, ang imong ngalan o Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo, ug ang mga nagtuo kanimo padayga kanimo. Pahisguta sila sa himaya sa imong gingharian, ug pasultiha mahitungod sa imong gahom. Daygon ko sa kahangturan, ang imong ngalan o Ginoo. Hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi niining kalibutana, aron inig kahurot na niini, dawaton kamo sa Dios sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gamayng butang, kasaligan usab sa dagko, o kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa kung kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ning kalibutana, kinsay mo piyal kaninyo sa tinuod nga bahandi, o kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay mo hatag kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang. Walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Sa pagkadungog sa mga Pariseo niining tanan ilang gibugal-bugalan si Jesus, kay makisapi man sila. Mingon si Jesus kanila, nagpakamatarong kamo atubangan sa mga tao, apan nasayod ang Dios sa inyong kasing-kasing. Kay ang giisip sa mga tao nga bililhon kaayo, walay bili sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa ka dakong hagit ang pagsunod sa mga pagtulunan ni Jesus. Niya ang unang hagit mao ang ingon siya, ayaw mo og alagad sa duha ka agalon, dili pwede ninyong alagaran ang Dios ug ang salapi. Kani permita ning makadungog nga maong Ebanghelyo. Pero ang gusto ni Kristo nga ato gining mahinumduman, kay mauni ang sekreto nga mudaghan ang atong higala nga makapahimuot sa Ginoo. Naman say naghigalaay aron makapahimuot sa demonyo. Nagipangutan ako nun ang imong tupad na kinsa may nahimuot ni moron, ang Ginoo o ang demonyo. Na nya kanus ang mahimuot ang Ginoo kun atong higugmaon ang atong isig katao, unya himuon nato silang higala pinaagi sa paggamit og kwarta. Kining mga kwarta, mga atong mga gasa, talento, gamiton tani sa pagtabang sa atong isig katao. Mao na diri sa atong unang pagbasa si San Pablo gasigig pasalamat sa mga tao nga nakatabang niya, nahimo niyang mga higala. Gani ang uban na priso pagyud kuyog niya. Ingon ana ang paghigalaay, ana bang mag-inunungay ba, dili mag-away, dili magsigi og binugnuay. Muna dinhi sa atong parokya naning kamot ang makahatag tag mga paambit sa mga grasyang atong nadawat, kini mga kolekta ato ning gipaambit sa nagkalain-laing mga tao. Apil na ning mga sasing boys nato nga mga buutan na kay karon. Dagko na ba kayong tao, tag-as naman ako. Ay lamog tan-aw silang picture kay mga buangon lang yapog naong, pero mga buutan na sila karon. Sa una mga buangon kayo ni karon na minus-minusa na mga sasing boys nato atong gipaambitan. So nanis mga hapit mo 4 ka tuig
sige tagpaambit ani nila sa ato dinhing mga grasya. Nya karon sad nakat-on sad silag paambit ngan hinato sa ila sang pagpangalagad. Nindot kay tan-aw, no? Nya si Saint Martin of Tours sa iyang pagka-obispo o pagka-religious, iyang gitudluan ang mga pari nga maghiusa. Munang sige siyag lakaw-lakaw sa lain-laing mga lugar aron iyang hiusahon katong na nag-away nga mga pari, iyang tagaan og tambag aron magkahiusa. Nga igsuon kasagaran gid natong awayan kana gyung mag-ilog nata sa atong kwarta or sa mga butang nga mapalit og kwarta. Nya ang makapahiusa pud nato kanang maghinatagay tag kwarta. Nga bitaw na panahos eleksyon, magkahiusa silag butar kay matod pas istorya wa man sa ko kapruiba nga ako yung naaktuhan hatagan og kwartas mga politicians. Nya kadtong nakadawat og kwarta mosunod to, mobutar to sa partido nga nagsigig hatag nilag kwarta. Nya dili lang unta na panahon sa dunatay magpapili ana eleksyon, kana gyud manghatag tag kwartas mga taong dili makabaos nato. Mao nay pinakanindot. Nya mo nay giingon ni Kristo diri sa atong ebanghelyo nga naingon siya, pagbaton kamog mga higala dinhi sa yuta pinaagi sa mga bahandi ninyo aron ini kahurot na niining inyong mga bahandi. Timan iyang word ha, ini kahurot sa ato paato gid ang ipanghatag ang atong mga bahandi hangtod mahurot. Nya duna moy puntos dito sa langit matod pang Kristo aron ini kahurot na niini dawaton kamo dito sa walay katapusang puloy-anan. Nigilingay mong tupad ing nanakay kwarta diha karon ihurot naghugs kolekta. Ihurot nagpalit og slot. Ara dili kay magpunay pangayo ng hatag. Nabitay regular gini siya bisag asa ko mumisa ambot nganong makahibaw sad siya batan-on man ni siya lig-on paglawas muadto gina siya muanhi dinis parokya muadto asa ko magmisa gahapon na sad dito na pod siya sa IC3 nya mag-smile dayon ana nya mukalit dayog ingon pader na kay para pamliti diha nata koy plitihanan wa na koy kwarta nako pirmi magidini mong buhaton nako lagsik magikaglawas dong kanus aka ka makaton og panghatag no kanang di na unta ka magsigig pangayo para las imong kaugalingon ug mangayo man ka parihan atong gibuhat baligya tag slot para sa uban nako pagkat og hatag dong aron dili na ka magsigig pangayo sa imong kaugalingon mo na ingong Kristo nya matod pastubag nato sa Salmo daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan o Ginoo. Pinaagi aning atong pagsigig panghatag ang mga tao mudaig sa Ginoo. Labi na gyud kun ato ning gihatag tungod kay nahigugma tas Ginoo pinaagi sa atong isig katao. Muna kamong namalit og slots dinhi aning atong sitiyo kaning atong disap kami nga ako labi na gyud ko nga inyong gitagaan ining maong pabor makapasalamat yung ko sa Ginoo ug nagampo ko kanunay nakamuusab makatagamtam sa mga kaning gitawag na tog abundance gikan sa Ginoo kana bang makaingon na gitang bisan pag naay mga problema bisan pag naay kalisdanan makaingon ta wala na akong hahanapin pa gikono katapusang lingi sa imong tupad ding nakono na siya wala na kay gihanap-hanap orang imo bakang mata mo'y hanap na usahay hanap na kay tag mata pero sige lang gyapon tag pangita sa atong gikinahanglan nalimot tag hatag unsay gikinahanglan sa uban ug ato nang buhaton punon ta sa grasyas Ginoo labi na gyud sa kabalaan sa kinabuhi manindog ta
pagampo sa katawhan. Mga igsoon, gisalig sa Dios kanato ang iyang mga gasa. Busa, mapaubsanon kitang mudangop kaniya ug magampo sa atong mga panginahanglan ug moingon kita, Ginoo, agaka kami. Ginoo, agaka kami. Nga isip usa ka simbahan, mangako kita diha sa atong pagpangalagad sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, agaka kami. Nga ang mga nangulo sa pangagamhanan, mahimong responsable ug magmatinud-anon diha sa paggamit sa mga kahinguhaan sa gobyerno, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, agaka kami. Nga mabuntog nato ang kahakog pinaagi sa atong mga buhat sa kaluoy matag adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, agaka kami. Nga ang mga kabos ug ang mga masakiton makakaplag og suporta gikan sa mga lungsuranong mipakitag pagtagad ug nagmanggiluyon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, agaka kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, agaka kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga plano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, agaka kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, agaka kami. Nga ang mga nangamatay makadawat na sa tunhayng bahandi didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, agaka kami. Langit nung Amahan, tabangi kami aron dili kami madala sa lingla sa salapi nining kinabuhia, hinunua sama kanimo amo unta kining mapaambit ngadto sa uban. Dawata kining among mga pagampo pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nangamuyo kami Ginoo santo sa kining mga gasa nga among gihalad nga malipayon sa kadungganan ni San Martin sa Tours aron pinaagi niining mga gasa taliwala sa kalipay ug kasakit ang among kinabuhi kanunay maagak pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Martin, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-iingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyi ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nanhi. aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Martin ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan,
Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo sa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan, uwabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunan sa matagal lang, ihatag ka namo karong adlaw. Upasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Pili mo kami, ilugyan sa pagsunod. Inunuan, luwasa kami sa gawad. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipagpangulang lamang mamahay ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing this song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. Ginoo, ihatag kanamong nabusog sa sakramento sa kahiusa ang hingpit nga pagsinabtanay diha sa tanan uban sa imong kabubuton aron sama nga si San Martin sa Tours nagabutang sa tibuok niyang kaugalingon ubos kanimo, kami usab sa tinuoray magahimaya nga kami imuha. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kahiusa. Ngato lang buhaton, gamito nato ang atong salapi aron makighigala sa ubang tao. Pinaagis pagpaambit hangtod gyud mahurot kini. Padayon mo og paambit sa inyong mga pagpalit og slots, ugma na lang ko mo report sa atong update sa atong mga slots. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita tanan sa iyang